sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayap sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita. Aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang Mga higala, kumusta ang mayong gabi kayong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahon nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon among gikalipay ug gipasalamatan kini nga kahigayunan nga bisan pa Ginoo sa mga dagko nga mga panghitabo sa kalibutan din nagahulga sa kalinaw. Apan sa gihapon nahimong gawasnon o Dios ang imong pulong ay kasabo dinis kanginan ug tuguti nga kini nga programa ug kini nga estasyon. Imong kapanalanginan Ginoo nga mahimo unta kini nga instrumento alang sa pagpasabot sa kahayag sa kamatuoran ug magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw karon nga pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo. Unta o Dios mahangpan ang mga pulong sa kaluwasan diha sa ilang mga kasing-kasing ug gunahuna. Mutubo Ginoong Dios ang gugmas pagsunod sa pagpangalagad dinha kanimo. Tuguti nga ang Espiritu Santo magatandog kanila Ginoo kabiga nga sila makapangalagad kanimo mintras aduna pay kay gayunan alang sa ilang kaluwasan. Daghang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome diri sa ato nga programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makangunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon ni Gala ato sad nga sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato kining ibanan usa o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga mga na-receive nga mga text, no? Nya gamay lang maiba na to sagol man ning mga text dire pero ang kadaghanan ani atong ma-replyan pinaagi na lang sa pag-text pod kay unsaon man nga dunay uban nga mga text dinhi nga okay la sa ilaha nga ari na lang sa kuan kanana nga nato makuan sa atong cellphone mapasabot sila okay ra man pod pero ang uban may magdali sir gusto lang po namo nga may isgutan na sa kahanginan aron daghan nga mahibalo, no? Okay ni atay ato ning basahon ni Brother John mangutanan mo ba pangutanam din so ato lang sa ni kung kinaanay pangutanang ato nga gikuan kay gikan gud ta dinhi human sa atong programa giabot na tos balay mo text gid ta no sa mga pangutana nga angay ng tubagon unya buong gabi ugwa gani gyud kanan ang reply pagkabuntag atong tanawon pagkaudto unya pagkahapon mapaluwa pero makuha gina sila mura bag 24 hours nga gihuwat sila nga maghatag pod og pansin sa ato nga pag-text nga tubagon ng ilang pangutana, no? Okay, napatay basahon Kuya John mo hangyo unta mi sa imo ha kuya birthday manggod sa ako nga father sa January 8. Pwede ba nga ari manihapon sa balay kay malipay sa aming usa ka sa bisita sa birthday ning papa? Okay ka na ang sorry good kaayo. Sorry lang gud. Mo kuan lang gud mi. Mo kuan lang gud kong advance sa happy birthday sa imong father. Pero doon na naman ko'y naka-schedule anang kuan after sa atong programa sa radyo na ako'y schedule ganina lang yung buntag na kuan siya ganila lang buntag ni na inaog hapon ba to na kuan siya na commit na ko dunay namatay o gunya ang kuan sa tuan nagpasidaan ng daan si Barangay Captain George Luna no dina sa Bangkasan nahibaw magid siya sa atong sitwasyon nga dili na ay daghang mga panahon nga di pa ba maura mismo muna ang nagpasidaan siya daan. So January 8 na naatay serbisyo na sa patay, no?
So sorry lang gyud, no, birthday man tuod na, pero sorry gyud sa nakakomit na magigtan na nakabutang na gid na dito sa ako ang calendar schedule. Nagibutang gid siguro kay lisod na gud nga mo pasalig ko, mo tando ko, og unya kadaghan sa atong hunahunaon malimtan, unya ma-surprise na lang Hinuong kung naa di ay koy na commit nga schedule, una nga ibutang ko gid na sa kuan dayon kalendar, i-commit na ko human gid istorya ditso gina dayon na butang sa kalendar schedule, kay ang akong kalendar schedule naar gina sa sira sa puntahan nga every now and then makita gid na nimo, mapahima-remind ko. So sorry kayo ha. Wala ba tayo basahon sa John, maayong gabi mo greet ko og advance happy wedding sa akong very close nga kabatch na ako sa high school. Unya gihuman gid niya ang iyang college, iyang kasal karong Domingo sir, sa akong pinaka best friend si Merly Sandura. Jani Mer, advance happy wedding. Hope nga magmalipayon ka sa imuhang new world. Kay daghang kaayong salamat, no. Last text nga ako nga basahon. Sir John, di kami di pamati sa inyong program, may ara tani kami pamangkot pangutana man so dili lang usa tanong kay naa may pangutana na nga ato nga gipasaligan nga atong tubagon karong gabi na. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban o pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, okay, mas may siguro pastor nga malili usa nimo na dinha ang atong monitor aron mahibaw-an nato ang kanini ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers diini nagagikan, no. By the way, upat ni ron diri di si Brother John Michael Cinco, Pastor Joel Teranas, Brother Libby Clavis, ug ako diri si Brother Isaw. Daghang kaayog mga gikuang karon mga kalihukan mao na nga mas ma-priority na lang niya kay ang iyang hunahuna nga di aman ta diri mapadayon ang program, samantala og moari sa diri ang mga importante dito dili sa gyud niya mahimo. So upat kami ron diri si Brother John Michael Cinco, si Brother Libby Clavis, Pastor Joel Tirana, kining inyong ubos nga higalag igsoon Brother John dito. So good evening sa tanan. Okay, sa di pa ta moadto sa pinaka main portion sa pagpasabot sa pangutana ato sa ni nga tan-aw ang ato nga monitor, kay aron ta makahibaw diini ang ato mga pinalangga nga mga viewers nga mga dapita o nasuras kalibutan nagagikan. Pastor? Okay, salamat Brother John. Nya maayong gabi des tong mga higalag mga suking tigpaminaw nga naabot sa atong tingog pinagi sa radio o gingon man sa atong Facebook Live. Mayong gabi kaninyong tanan og welcome. O nya dinhi karon sa monitor do na tayo ubay-ubay nang nakita nga nag-view sa ato ang programa. Diha karon sila si Ronilo Itang, Rubilin Villaganas Necesario, diha pod si JP Advent or Jerome Patagnan. Sir. Salamat gid kayo sir sa imong kasing-kasing sa hatag og atensyon para sa buhat sa Ginoo nya. God bless you ug ban sa imong pamilya. Thank you so much sir. Ang Dios hatag og dugang pa nga gugma panalangin alang nimo ug sa imong pamilya. Thank you so much sir. Nya diha sab si Ginalyn Lumuntad, John Lubitania diha sa Tabogon, Jubilin Edar de Sabili, Mian Fuentes, Shirley Fuentes Alcontin, Lovely Dihito, niya Sa Malabon, Manila ni. Ga, makakumusta mo diha ga? Niya diha po si Kabaglaom Reyes, Rizal de Real Sabeliona, Basilio Notarion Jr., Daniel Olyamot, Marikit Marisa, Joyny Dilao Perez, niya diha pa sa unahan, Jolito Joy Dilao, Noipi Moreno, Rachel Aragon, Day Ellen Tununing Abrisi, Teresa Cordoba, Elmodam Flores, Jean Irene Caballero. Sa pagkakaroon mo niyang mga nag-view o niya ang nagpadangat og mga mensahe, diha Mian Fuentes, mayong hapon sa inyong tanan diha sa studio Barjon, Barlibi og uban pang naa diha og sa tanan nga naminaw. Okay, hapon gabi in adiri ma'am sa Pilipinas, ambot diha sa Norway og unsa parang oras sa Norway. So salamat sa inyong pag-view. Thank you. Diya sab si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab Brother John, Brother Joel, Brad Isaw, Kuya Libby og sa mga kaigsuunan nga naminaw karon. God bless.
Diha sab Julito Joy Dilao, good eve sa inyo tanan diha. God bless us all. Noy P. Moreno, ayang gisend din he, blessed. Rachel Aragon, maayong gabi sa tanan nga tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa. Brad, God bless sa tanan. Diha sab Sornilo Itang, maayong gabi sa di Brother John Michael. God bless. Diha sa Jimmy Reyes, maayong gabi. Brad, saan ni? Brother, kind brother Isaw o Brad Libby. Diya sa Merlin Derder, mayong gabi sa tanan brother Isaw, kuhaan na diri sa balay. Brad Isaw diri ron. Diri si kuan sister si Brother Isaw pero kuan lagi to nag-ilog gito sa inyo ha, pero taga-ilang gid og pailog kay lahi man po gyud ang iyahagod nga atensyon karon. Padayon ang iyang nurturing nya naigi pang Bible studyhan o ba nagasimba na unya kuan maguni siya kanana ang sayangan siya sa kahigayonan para sa kuan gyud para sa ani nila kay naa magoy mga kuan naa magoy mga schedule nga dili makuan og lain nga higayon pod mo na nga maanhar gid na ayo kabalakaw nya. Salamat kayo sa inyong hunahuna sa kuan kanang pagtabang kay kana na ang imong gi-prepare diha magamit gid na para sa buhat sa Ginoo nya. Ayaw gid mo og kalimot niya na nga gikahimaya na sa Ginoo, dili gid pud na mahitabo nga dili na sa Ginoo matagaan og pansin ang inyong gihimo, labi na kay inyong gitagaan og atensyon ang nagbuhat sa buhat sa Ginoo. Dalaygon mo ma'am, salamat kayo. Okay, Okay, mao pa ni atong nakita sa mga nagpadangat og mga mensahe. Okay daw na ipahabol si Brother Elmudam Flores. Good evening yung tulo. Opat Brad John, Brad Libby, Brad Isaw og Brad GMC, maayo kay kompleto na mo karon. Kulang diri si Brother Isaw, no? Brother Modam. Okay, atong pasalamatan. Kasagaran gid sa imong nabasa di Pastor. Mga konbertido sa atong programa sa radyo, no? Nalipay kay ko. Tigsubaybay gyud sa atong programa. Katuning nagkuan gud unya. Salamat gid kayo nga kasagaran sa mga na nagkuan rin nag-chat or nag-view ang atong mga kuan, atong mga kaigsuonan nga kabigs pagpangalagad sa Ginoo pinaagi sa atong programa sa radyo. Just imagine ka si Brother Modam Flores 53 anyos ni siya sa Baptist, no? O niya Brother Modam, ikaw gid ang gitawag og the living witness dinha sa cruising Salamanca, Toboso, Negros, no? Unya salamat kay Brother Modam. Nya katong atong gisgutan bisan to nilabay natong pila na katuig pero ato gitong tumanon gyud nga maanha nato na ang cruising Unggoy kay naa may mga home division diha nga sa akong nahibaw-an kasagaran diha mga listeners diha sa cruising Unggoy. Na sigon sa nag-text ako ha na ay mga radio listeners nato diha unya apil na sa kuan kanana ang home division. Og unya kumusta diha ni Brother Basyang sa Staff Aguinaldo, Toboso, Negros uban sa tanang mga kaigsuonan diha. Thank you so much Brother Modam. Okay, wa naman tayo lang nakita ni Virgin, ako ibalik ang panahon nimo. Okay, salamat ato ning tagaan og atensyon, no? Kinini ang kuan, kinini ang pangutana nga medyo di man kining pangutanahan salamat nga giabot pud ni dinhis ato. Okay, atong basahon ni. Sir, si Dr. Jose Rizal nagpakamatay siya alang sa katawhang Pilipino og sa bayang Pilipinas. Og giila si Jose Rizal giilang nga hero. Si Kristo lagi wa man ilha nga hero nga nagpakamatay man pud si Kristo para sa mga tao. Okay, daghang kayong salamat kanini ang brother. Brother ni kay klaro bisag wa nimo mabutay mga andere. Pero salamat ha nga ning kuang ka, ning respetar gyud ka og tawag sa kuha. Anya lalaki ang imo lang gyud diri nga dili ka magpa-mention sa imuha nga ngalan diri sa kahanginan tungod kay duna sa kay gidepindihan kay tingali og medyo lahi ang hunahuna sa imong mga kauban sa grupo nga imong gipasakupan, no? Pero brother, muhangyo lang gid ko paladmi pagyod ang pagpakisusi sa balaang kasulatan. Tinuod man na nga duna bisan pa dito sa Ifugao province, no? Og imong kuano na dito kanini ang daghan naapoy mga tao na dito sa bukid
nga kanina ang kuan nagtuo lagi sila nga si Rizal mauna si Kristo. Unya dito sa Quezon province naa po dito'y membro mahitungod aning Rizal yan magdada lagi ng puspuro ang adtos dagat kay ugna ay mga kababalaghan o unsay ilang ma-encounter nga medyo dili normal dagkut-dagkutan lang nila ni anang puspuro nga Rizal di sila mo gamit sa gitar nga puspuro kay Rizal kay lagi ang ilang paniwala og pagsabot nga si Rizal mauna si Hesukristo. Unya sa uban sad ang ilang pagsabot nga si Hesukristo maupo na si Senior Santo Niños gamay pa. So nagkalahi-lahi ang mga paniniwala pero kami diri magadasig ra gyud may kun unsa ma inyong pagtuo og gibarugan wala gyud na namo nga gihunahuna nga amo mong kundinahon. Ang amo lagi pagdasig pagsusi sa pulong sa Ginoo kay pinaagi sa pulong sa Dios maghatag ra gyud na og lamdag sa matag usa nato sa mga taong nanginahanglan nga maluwas. So thank you so much brother. Ako ning basahon na balikan ako. Sir, si Dr. Jose Rizal nagpakamatay siya alang sa katawhan sa Pilipino o sa bayang Pilipinas. O giila si Jose Rizal, giila nga hero. Si Jesucristo lagi, wa man ilha nga hero nga nagpakamatay man po si Kristo para sa mga tao. Okay, dagang kayong salamat brother. No? Mahitungod aning puntuha. Ang hope nga nadayon tong imong giingon nga ang imong mga igagaw, ang imong ugangan, imong ging paninguhaon magkapundok mo. Magkapundok mo kay lagi nining pagtuo okay ra magyud, no? Okay ra magyud nga kamo nagkasabot mo buong pamilya. But I know, brother, nga bisan kamo pamilya mo pero nahibaw ko nga dili gyud mo daghan. Kay kinigong mga pundukan nahibalag ta man sa atong pagsuri-suri before ta naghimog programa sa radyo, gitagaan tas Ginuog kay gayunan nga makaantog nagkalain-laing mga lugar o dapit ato ni sila nga nahibalag. Ug unya mahitungod anang inyong paniniwala nga si Rizal mao si Kristo. Og ari pud ka sa kuan kanini ang kuan ari pud ka sa kanana ang abuloy kibuloy si Kristo pud siya. Unya og ari pud ka sa Elijah's movement si Kristo gihapon siya. Og ani ka sa PBMA nga karon Rubenian International na si Kristo giamot og kinsay napuli na namatay naman to si Master Junior. Unya ang Supreme Master dugay naman tong namatay ay dunto kung kinsay gipuli ni kanana ang Ruben Master Icleo Jr. kay patay naman wa na koy update pero dili na PBMA anak karon ang gitawag kundi Rubenian International. Well, ang punto lang din himao, unsa may inyong gidapigan o unsa may inyong gituhuan, wala gid na sa amo ang hunahuna nga hilabtan mo namo. Ang kami magpasabot rami diri, may panahon lang nga among mamention dili tungod pagpanira kundi agi og dugang pagpasabot. So mahitungod niya ng imong gisulti nga si Rizal nagpakamatay sa katawhang Pilipino o sa bayang Pilipinas, nasud sa Pilipinas, dili ta ka diha alkontrahon. Ang imo manggod diri nga giila siya nga si Rizal hero unya tungod lagi kay pagpakamatay niya sa katawhang Pilipino o sa nasud sa Pilipinas, pero si Kristo nagpakamatay mapud wa man lagi ilha nga hero. Kung atong landion kini brother, adunay dako gyud kaayo nga kalainan kung atong ilandi kang Jose Rizal o kang kinini ang Hesukristo. Unang-una si Jose Rizal susiha ang iyahang history og unsa. Very linguistic man gito kay pila gyud ka mga pinulungan atong atong Jose Rizal nga ngilngig to nga tawo pod kay daghang linguistic man to. Unya susiha pod og pila gyud ka buok mga babae na leng sa iyahang kinabuhi. Samantala si Kristo, Diyos, God is gods of all dialects. O unya kung imong tan-awon wala nang kinabuhi diha sa kang Kristo kung i-compare manggani ginato pero sorry nga dili gid sad na mao ang among stand. Well, anhita kung imong tan-awon si Jose Rizal matud pa nimo nagpakamatay sa katawhang Pilipino, nagpakamatay sa bayang Pilipinas. Pero huna-huna brother hapit na nung ma-mention. Kanana huna brother nga ang tinuod paggasulti dili nimo ma-compare. Kung ang imo lantawon ang imong gisulti sa Jose Rizal ang katawhang Pilipino lang o ang nasod sa Pilipinas, pero si Kristo tibuok kalibutan og tanan nga mga katawhan.
Tandaan mo na. Kung ato nga basahon sumala sa gihisgutan sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16 ug 17, ingon ini, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Timan gyud gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. So atong i-wave og gamay sa Ingles para nga mahatagan pa og dugang panggibugaton nga masabtan sa kadaghanan. Gingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Tanaw ang termino sa English ngayon, He gave His only begotten Son. Kanang only, wala nagyud na ilain pa. Maurag yun na siya. Si gihigugma sa Dios ang kalibutan tungod niya gihatag ni ang iyang bugtong. Sa Cebuano na bugtong, ang kapalit sa English only begotten Son. And whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Kining puntuha, daa makasabot na gyud ta ang pagkalahi kang Rizal o kang Hesukristo. O unya nangyun that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Ang tao makaangkon siya og kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Si Kristo namatay sa tawhanon niya nga kahimtang, apan si Kristo nabanhaw, samtang si Rizal namatay wa gid mailhan nga nabanhaw. Sa ato pa na ang pagkalahi. Karon nagingon, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Kung imong landion ni siya, si Kristo makaangkon ang taog kinabuhi nga walay katapusan, samtang si Rizal dili og walay mapaabot ang tao nga kinabuhi walay katapusan, kay siya gani mismo sa iyang pagkamatay wala man siya mabanhaw. Unya kung atong tan-awon pagyod, timan nga si Rizal matod pa nimo nagpakamatay sa katawhang Pilipino, pero si Kristo nagpakamatay dili lang sa mga Pilipino kundi sa tibuok nga kalibutan sa laktod sa tanang mga katawhan. Kung atong basahon ang Juan 3:17 nagingon, kay gipadala gayud sa Dios ang iyang bugtong anak aron nga ang gipadala iyang bugtong anak dinhis kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghahukman kundi aron hinuon sa pagluwas sa kalibutan. Timan nga ang kang Kristo universo, tibuok kalibutan, samtang kang Rizal Pilipinas lang, tanang katawhang Pilipino. Diha ang pagkakaiba. Kung tinuod pa nga si Rizal mao ang Kristo, nganong miilaman mo nga nagpakamatay si Rizal sa katawhang Pilipino mao pa na si Kristo, samtang sa Biblia si Kristo nagpakamatay, nagluwas sa tanang makatawhan sa tibuok nga kalibutan. Mao man bitaw ang gihisgutan sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 21 hanggang 23 nagingon, og igaanak niya usa ka bata nga lalaki, og siya paganganan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas iyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. Tanaw igaanak niya usa ka bata nga lalaki, og siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas iyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. Tanawa, ang pagpakatao ni Kristo ni ning kalibutan na aron ang tao maluwas gikan sa sala, samtang si Rizal nga gituhuan niyo mao si Kristo, wala gid niya mahimo kining ginahimo ni Kristo nga ang tao luwason gikan sa sala. Kung ato ganing tan-awon sumala sa 23, 21, 22, 23 nagingon, og igaanak niya usa ka bata nga lalaki, og siya paganganan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas e makatawhan gikan sa ilang mga sala. Timan ikana og wa gud mahitabo nga si Rizal nagpakamatay sa katawhan tungod sa sala sa katawhan. Karon kung ato nga tan-awon kini, gisgutan, kini tuman sa gisulti sa propeta nga tan-awa usa ka birhen magasamkon og usa ka bata nga lalaki. Ug ang iyang ngalan pagatawgon, Dios nga makagahom, amahan nga walay katapusan, unya gihisgutan Emmanuel. Unsa man ning kahulungang Emmanuel? Ang Emmanuel
ang Dios uban kanato. Busa si Kristo dili malimod nga Dios. Karon kung moilapon mo nga si Rizal Dios, brother, sorry lagi kay dili gina mo coincide. Coincide gani sa ato pa dili muhaom dinhi sa Biblia unya kinig ang programa Bible based man siya. Wala tong basahon kuno, brother, dinhi sa gisgutan sa Herbihanon Kapitulo 9, versikulo 26 o 28, niya akong basahon nga kining Kristo nga niya dinhin nagpakatao ning kalibutan na aron ang tao maluwas gikan sa kaulipnan sa sala, gikan sa pagkawalay paglaom ngadto sa paggadunay paglaom. Mao nga kini nga programa ato ang sluga na ni Jesus is our hope. Kaysa bisan unsa nimo kadautan og ka makasasala, walay lain nga imong kabutangan sa imong paglaom nga mausab og mabag-o ka og maluwas ka diha lamang sa kang Ginoong Hesus. Himua nga si Kristo mahimong inspirasyon sa kabag-uhan og kausaban sa imong kinabuhi og tugote nga si Kristo mubag-o og muusab diha nimo dili ang imong relihiyon. Kung atong basahon dinyo sa Herbihanon Kapitulo 9 versikulo 26 ug 28 niya akong basahon unsay gisulti dinhi matud pa dinhi tungod kay kun kinahanglan pa tanawa nga kinahanglan pa nga usab-usabon di kadaghan unta siya nagantos sukad pa sa pagmugna sa kalibutan. Ang hisgutan dinhi ang may tungod sa mga paghalad. Sa unang mga panahon, ang tao ug makasala maghimo siya og mga paghalad alang sa mga mananap. Pero gipaila dinhi nga kadtong paghalad alang sa manar para sa sala dili to makawala ug makakuha sa sala sa katawhan, kay kung makakuha ug makapawala pato sa sala dili na unta usab-usabon pa sa makadaghan ang mao nga paghalad. Ug tungod niini kining halara kay giilang ingon nga landong lamang sa umalabot nga mo si Kristo nga mao ang mokuha sa tinuod nga sala sa katawhan sa kalibutan, mao hinungdan nga sa pag-abot ni Kristo ang mga paghalad wa na kinahanglan na ug dili na aplikado sa atong pagpangalagad karon kay tapos na gikahalad si Kristo alang nimo ug nako ug alang sa tibuok nga kalibutan. Kung atong paday na basa dinhi nag-ingon dinhi tungod kay kun kinahanglan pa nga usab-usabon dili kadaghan unta siya nagantos sukad pa sa pagmugna sa kalibutan. Apan kausalang gayud siya mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagwagtang sa atong mga sala pinaagi siyang paghalad sa iyang kaugalingon. Kini gibuhat niya niining katapusang panahon. Ang pag-anhi ni Kristo nagpakamatay siya alang sa pagwagtang, alang sa kapasiluan sa among atong mga sala. Pero wa ni mahimo ni Jose Rizal. Brother, una klaro siguro ang imong gipamati karon. Sa 28 ato ning basahon ningon, busa si Kristo kausa lang gayud nagpakamatay isip halad aron sa pagkuha ang mga sala sa mga tao. Si Kristo kausaran nagpakamatay aron pagkuha sa sala sa mga tao. Pagkamatay niya, nabanhaw siya sa ikatulok adlaw, samtang si Rizal, kung nagpakamatay man sa katawang Pilipino, dili sa tanang katawan sa kalibutan, wa pod siya nabanhaw. Dako kayong kalainan, brother, kung atong ilandi, si Jose Rizal o si Kristo. Unya, kung atong padayunan nigbasa, ang 28 nagingon, tungod nini, siya mubalik siya, pag-usab dinhi sa kalibutan apan dili aron sa paghalad pag-usab aron pagkuha ang atong mga sala kundi aron sa pagluwas sa mga tao nga nagahulat kaniya. So kini nga pagluwas dili gikan sa sala kundi sa pagluwas alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Mubalik si Kristo. Si Kristo ang nagpakamatay. Si Kristo ang mupasaylo sa sala. Si Kristo ang nabanhaw. Si Kristo ang mikayab sa langit. Si Kristo ang nagsaad nga mubalik alang nimo ug nako, alang ni adtong mga tao nga nagbiya na sa pagpakasala. Mao bitaw nga usa ka babaeng makasasala sa dihang gidala sa tubangan ni Hesus ug ang mga taong nag-akusar sa mong babae ng lakaw, si Hesus na lamang og maong babae nga mao si Maria Magdalena, miingon si Hesus, babae, nakahukom ba sila og silot bato kanimo? Matod pa sa kinini ang ni Maria Magdalena, wala, Senyor.
Ingon si Gnisos, dili sad ko makahukom og silot bato kanimo. Lakaw og ayaw na pagpakasala. Sa pag-anhi ni Kristo, iyang luwason ang makasasala. Ang dautan dili silutan, hinungdan diha kang Kristo, nakabaton tag paglaom. Jesus is our hope. Karong gabhiw na, brother, unta ang pulong sa Ginoo imong napamalandong tungod kay kung magpabilin ta sa dili haom nga paniniwala sa gisgutan sa Biblia, sa unsa man og diin mang bahina atong ikabutang nga atong paglaom, nga wa man ta masubay sa Biblia ug wa may klaro nga gipasabot nga si Rizal maoy atong manluluwas. Si Rizal mo'y mobalik ning kalibutan na kundili si Kristo man. Sa pag-ani primero ni Kristo, giluwas ang tao gikan sa kaulipnan sa sala. Sa ikaduha mo ani siya aron pagluwas, dili nga magluwas gikan sa sala, kundi magluwas aron ang iyang mga linuwas makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. So ingon ini ang pagsaysay panahon sa pagbalik sa atong Ginoo Kristo. Ato ragud ning basaho dinis the Word of God nga kinini ang translation. Nagsulti dinhi sumala sa Mateo kapitulo 25 versikulo 31 hanggang 34. Ingon niini ang pagsaysay sa pagbalik sa atong Ginoo Kristo. Nagingon dinhi, kun akong anak sa tao moabot sa moabot na ingon nga hari, inubanan sa tanang anghel, mulingkod unya ako sa akong trono nga harianon. So mo bitaw nga giila nato si Kristo nga He is the King of all kings and Lords of all lords. Lahi kang Rizal, kinsa may miilang nga si Rizal hari, giila lang siya nga hero. Sa nasod nga Pilipinas. Pero ang tinuod paggasulti, kung atong basahon ang kasaysayan sa history, dunay mga tao nga kinini ang kaakit-akit o katumbas pod sa nahimo ning Rizal sa buhi pa, nga angay pod unta himuon nga hero apan kay nadeklarar og mo'y napili sa Rizal nga ibutang nga hero sa nasod nga Pilipino, sa nasod nga Pilipinas, pero naapay mga tao nga kapupariha pod sa nahimo ning Rizal sa buhi pa. Kaso nga lang hindi lang sama kang Rizal kapimos kay lado. Unya nagingon si Kristo muanhi siya, ingon nga siya hari, magalingkod sa iyang mahimayaong trono ug uban ang tanang mga anghel sa langit. So sa panahon sa pagbalik ni Kristo, brother, uban sa tanang naminaw karon, kini gyud mao ang ato o ako nga gihandom nga makasaksi kunian ang panahona, makakita ko nga si Kristo naglingkod sa iyang mahimayaong trono, unya uban ang mga anghel sa langit. Din ako nagyong makita o ato nagyong makita nga kining Hesus nga nagpakatao, nagpalansang didto sa Kalbaryo sa krus, namatay na banhaw, o unya ni kaya balik sa langit, nagsaad siya nga mobalik dinhi, og tungod niya na kini ang ato nga buhi nga paglaom nga makita unya nato na usa ka panahon sa panahon mobalik na si Kristo. Kung atong basahon ang tanang katawhan sa kalibutan, tanaw ha, wa maging tanang katawhan sa Pilipinas, malaking pagkakaiba kay Rizal o kay Jesucristo. Ang tanang katawhan sa kalibutan tigumon aron muatubang kanako. Magsulti dinhi ang tanang katawhan sa kalibutan tigumon aron muatubang kang Rizal, aron muatubang kanako. Unya bahinon ko sila sa duha ka grupo. Duha ka grupo sama sa gihimong paglain sa magbalantay ngadto sa mga karniro ug mga kanding. Ang mga tawo nga nagsunod kanako, remember, ang mga tawo nagsunod kanako, ipahamutan ko sa akong tuo. Og ang mga tawo nga wala nagsunod kanako, ipahamutan ko sa akong wala. Og ingon nga hari, moingon ako sa mga tawo sa akong tuo. Kamo nga mangagpanalanginan sa Dios nga akong amahan, ang kuna ninyo ang gingharian nga giandam alang kanyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Tanawa, brother, ang tanang katawhan sa kalibutan, mga tubang niya kang Kristo og iyang lainon sa duha lamang ka grupo, karniro og kanding. Ug unya gisulti man nga si Kristo moani sa iyang pag-anhi, mo nay metabo dili kay mabahin-bahin sama sa relihiyon karong kadaghan, duha ra gyud karniro ug kanding, buot pasabot nagsunod ug wala nagsunod sigon sa atong gibasa. Ug unya kadtong nagsunod niya ibutang sa tuo,
Unya moingon siya, ari mo panundan nyo ang gingharian nga gitagana sa amahan sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Bader, uban sa imong kauban karon, sa among kasing-kasing nagahandumi nga mahimo unta nga kita magkauban diha sa gingharian panahon sa pagbalik ni Kristo. Karon gisulti man si Kristo mo anhi. Ang problema nga lang, ingnon ko lang problema, kay kung dunay taong magpakisayod og kanusa, walay si bisan kinsang usang nahibalog na sayod ni ana. Maong gisgutan sa Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Brother, mangandam ta kay moabot si Kristo sa takna nga wa nato dahuma, busa sa pag-abot unta ni Kristo. Kutob sa tanang naminaw ni nga programa, naandam na unta og unya kita uban kang Kristo didto sa gingharian sa langit. Salamat brother, uban sa nang naminaw karon si Brother John Michael Cinco maghatag og dugang nga pagpasabot ining mga bahina. Kaya ang atong oras pod be. Okay, igo pa ni. Kinini ang Brother John Michael. Okay, daghang salamat Brother John. May gabi ka natong tanan mga kaigilan ug mga kaigsuonan. Klaro og tataw kayo ang kamatuoran igsuon gikan sa balaang kasulatan nga gisulti ni Brother John. Dugang mga igsuon, di jud nato makumpara no si Rizal og si Kristo nga atong Ginoo. Kay si Rizal mga igsuon sa word lang nga hero, igo ra jud siya nga himo nga hero dinhira sa Pilipinas. Nahimo siya, nadungog siya sa Pilipinas tungod sa iyang mga sinulat no nga mga common nga sinulat kanang nulo mitanghiri o kanang uban pa niya nga mga sinulat mga igsuon, pero wala siya mga saad nga sama nga saad ni Kristo, dili lang kay tibok kalibutan kundi tibok nga henerasyon mga igsuon hangtod sa tuwing henerasyon karon gitagaan tag kaluwasan sa atong Ginoo. Ang dakong kalainan mga kaigalan ug mga kaigsuonan kay tao lang po ang nagpahinungod mahitungod nga si Rizal nahimong hero diri ra pod sa Pilipinas, apan si Kristo mga igsuon hangtod sa kanturan mahimo jud siya nga mangluluwas. Lahi ang hero mga igsoon, lahi pod ang savior mangluluwas. Kay si Kristo mubalik man, apan si Rizal mga igsoon namatay naman to, wa na jud nakabalik. Pero si Kristo sa diha nga natawo dinis kalibutan, namatay, nabanhaw sa pagkatulo ka adlaw, unya mubalik unya siya alang sa paghatag unya og hukom sa matag usa kanato, unya iya pagaluwason ang katawhan dinhi sa kalibutan. Atong hinungduman kanunay mga igsoon nga katong pagpakamatay ni Ginoong Hesus, dili ito basta-basta nga pagkamatay, kay nahinluan ta sa tanan natong mga sala, gitagaan tag libre nga kaluwasan. Kung atong basahon dinhi sa Hebreanon 10:10 mga igsoon nag-ingon, og pinaagi sa maong kabubuton kita ng hinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Kristo. So mao to nga paghalad igsuon nga gihatag sa atong Ginoo. Mao na nga atong hinungduman kanunay nga si Kristo iyang gihalad ang iyang lawas para sa tanang katawhan. Si Rizal mga igsuon no nahimo ra to siyang national hero tungod kay iyang mga sinulat no iyang naghatag og human rights alang sa mga Pilipino, pero si Kristo naghalad sa iyang lawas, nakahatag og kaluwasan sa tibok nga kalibutan. Unya ato pang hinumduman mga kaigsuonan, kung atong ikumpara si Rizal o si Kristo, di jud makatunga si Rizal mga igsoon, kay si Kristo o sa ka Dios mangluluwas, unya si Rizal pod binuhat ra pod sa atong Ginoo. Gani ang iyang ngalan di jud makaluwas, pero si Kristo mga igsoon sumala sa buhat 4:12 nagingon dinhi, og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. So mao na mga igsoon atong hinumduman nga wa na jud lain pa makaluwas kundi si Kristo lamang. Si Rizal mga igsoon di jud makaluwas kanato, nag-ingon dinhi sa pagpadayon, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita, kundi pinaagi lamang sa ngalan ni Kristo mga igsoon. Mao na nga atong hinumduman kanunay nga walay lain manluwas mga igsoon, gani ang iyang saad dinha sa Juan 14:1-3 nga muadto siya o sa diha nga muadtog makaandam na siya luna mga igsoon, mubalik siya aron sa pagkuha sa iyang mga katawhan. Pero si Rizal mga igsoon, kung imong basahon ang iyang mga sinulat,
puro ra jud na mga love story, wa jud nay saad nga mobalik siya aron sa pagkuha sa iyang mga katawan. Pero si Kristo mga igsoon nagpakamatay, nahimo nga mangluluwas, unya iya tang pagabalikan aron nga pagaluwason kay papuy-on niya ng langit ng puloy-anan. Ang atoa lang igsoon nga kita mahimong andam o mahimo nga kanang matarong dinha sa tubangan sa Ginoo aron pod nga kita mahimong angayan takos dinha sa iyang tubangan sa iyang ikaduhang pagbalik. Alang pa sa dugang nga pagpasabot nining bahina, ihatag ko kamo kang Pastor Joel. Pastor Joel? Okay, salamat Brother John Michael no onya. Sa di pa ta moadto sunahan ato sa aning pangbasahon ang mga viewers nga atong nakita og ilang mga mensahe di si Sambal TV Balante. Maayong gabi mga igsoon. Diya sab si Alma Mainit mahait ayahang mensahe. Happy evening to everyone. God Okay. bless everyone. More power to all. Okay, maayong gabi inyo diha, madam. God bless sa inyong tanan. Salamat sa pag-view. Niya diya sab si Jacob Sumalinog. Maayong gabi mga brad watching from Libho, Kabatuan. Diya sab Jubilin Doktora Langido. Shout out sa inyo diha mga brad. Maayong gabi. Oh, di ay mo husband diri, Doc. Diya sab si Jard Espilita Alcordo. Maayong gabi mga brother. Sambal TV Balante. Diya po yung minsay watching from Pasig City mga igsoon. Diya po Johnny Paradiang. Maayong gabi. Oh, Brother Johnny, thank you so much. Nasa ni programa dito sa DYKC, Mandawi City, Pastor. Nga one time, dala ko dito sa ilang programa, gi-guest ko nila sa program. Brother Johnny, maayong gabi. Diya sab si Gino Arcabal. Iyahang gisindin he duha ka heart in between ana prayer. Okay, mo ato ta sunahan mga higala sa paghatag dugang pagtagad kabahin sa pangutana nga gisgutan o gipaabot dinhi bahin kang Rizal nga nahimo siyang hero nya ano kuno sa Kristo am kuno gitawag og hero. Okay higala no, so og magbase ta na mga higala daghan kay tag maika-describe, daghan kay tag ikatandi-tandi. Pero sa pagtandi nato layo or kay si Rizal kay ako bitaw gisumada-sumada dinhi. Si Ginoong Hesus og si Rizal, si Ginoong Hesus nagpakatao dito sa Hudiyong lugar sa Israel. Si Rizal diri sa Pilipinas. O niya, si Ginoong Hesus, tawag siya hari. Hero ra gyud si Rizal. So ang pagka-hero, although taas-taas na nga dungog, pero lahi ra gyud na sa hari. Kaya ang hari, mao gito'y labing labaw gyud. O kung sa'y mando sa hari, mao gito'y masunod. Pero kining pagkahari ni Ginoong Hesus, di lang ni yutan-on nga pagkahari, kundi langit no ning pagkahari. O niya, si Rizal, writer, daghang mga librong nasuwat, El Filibusterismo, no, Touch Me Not, sa bato nga mga sulat daghang kayo. Si Jesus Christ ang iyang mga pulong maigi pang sulat nang mo nang nasa Biblia. Gani mo nang tan-awon o ato tan-awon gikan si Jesus Paidong pinadayag dindot kayo diha ang pagkahanay na ay creation o niya naapoy destruction og pag-renew sa kalibutan. Sumo na ang mga sinulat nga iya gikan sa Ginoo, mga pulong na sa Ginoo. Nya si Jesus Christ nahimong Mesiyas, nagpakatao. O niya si Rizal, layo ra gyud kay Rizal, nahimo hinuon siya nga nagsulti, nagbahin pod sa mga pagawas gikan sa kalupnan dito sa mga Spaniard sa pag-abot sa Pilipinas. Pero si Ginoong Hesus gipaabot sa mga tao aron mga luwas ang mga tao. O niya si Ginoong Hesus atong i-describe pa gyud, namatay dito sa cross. Si Rizal dito namatay sa Lunita Park. O niya, pahuman pagkamatay ni Jesus Christ sa cross, nabanhaw sa pagkatulog adlaw. O niya, si Rizal, hantod karon nagpabilin pa siyang lubnganan. O niya, si Rizal, wagad magsaad nga mobalik siya. Si Jesus Christ, doon na siya gisaad nga ikaduhang pag-anhi para sa tanang mga tao nga nituo kaniya. O niya, Savior pa Diyos Jesus Christ, manluluwas. Mao niya itong mabasa sa Tito 2:13 mga higala nga nag-ingon din nga nagpaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Mao ni si Jesus Christ. Si Rizal, layo ra kay si Rizal. So kang Jesus Christ mga igsoon dako kay tag paglaom. Kay kini nga paglaom kun ato ning kuptan mao ning hinungdan nga ang pagbalik sa Ginoo si bisan kinsang mga tawo nga dunay pagtuo kang Jesus Christ maluwas ug nialagad kan ni sunod siyang kabubuton kuhaon og dalon sa langit ng puloy-anan. Lastly mga higala, mao ni ang pinakanindot sa tanan, pinadayag 1:8.
nga dinhi atong makita nga wa nagaylaing mutupong pas Ginoo kan Jesus Christ. Kay ingon dinhi siya ang sinugdanan, siya pod ang katapusan. He is the Alpha and Omega, mga higala. So mao na atong angay tan-awon nga si Jesus Christ bisag wa siya giila nga hero sa Pilipinas, pero hero siya alang sa tibok nga katawhan nga naa nagpuyo sa kalibutan. Sa di pa nako itunol ka Berlibing dugang pagpasabot ani do natin nakita sa monitor dias Richel Aragon. Amen. Diya sab si Johnny or Johnny Paradiang, salamat sa pagbasa. God bless. Diya sab si Edgar Sibilia Junior, good evening to all watching here from Cruising Unggoy. God bless us all. Okay no, so wa naman tayo nakita din akong ihatag ang dugang panahon ngadto kang Barlibi sa dugang pagpatinaw ning bayna. Okay, dugang salamat Brother Joel. Salamat pod sa pangutana nga gipasupot ni nga naghisgot may tungod sa hero. Si Dr. Jose Rizal nga naman daw giilam ang hero, samtang si Kristo nagpakamatay pod pero wa man kuno ilhang hero. Okay no, salamat sa nindot pangutana. Kanang hero higala kana bang na magadin sa Pilipinas na mga gitawag og libingan ng mga bayani. So nagpasabot na lubnganan sa mga hero. Si Dr. Rizal gilubong dito. Kanya gani bisan pa ng mga sundalo mamatay sa panggubatan tungod sa ilang pagpakigubat sa mga kaaway, gitawag silang mga hero. So bisan pang mga presidente nga namatay, ilubong man gani sa libingan ng mga hero. So di si Dr. Rizal tinuod namatay siya panahon sa mga katsila. Kay sa mga abuso nga gihimo sa mga katsila ni adtong panahon na grabe kay ilang mga abusos mga higala. Grabe mga abuso ng ginahimo niya. Si Dr. Rizal, sumala siyang libro sa No Limitang Hiri, sa El Filibusterismo. Iya kanunay ginabulgar, ginaatake niya ang mga dili mayong binuhatan sa mga katsila, labi na sa mga friars, mga paring katsila. Silang mga abuses nga ginahimo. Gani kung tanawin mo ang Philippine history, naamantay atong gidadadi ni higala nga Xerox copy sa Philippine history, imong makita din ang mga gihimo na ako mabasa lang ko gamay din niya ang nahitabo sa panahon sa sa panahon sa mga katsila. Samtang din sila sa atong nasod nga Pilipinas. Okay, ni ay dito nga record nga ato nga nakuha din Okay, ako ning basahon ninyo. During our Spanish colonial era, nagiskot ng Catholic Church nga grabing abuso gid nga ilang ginahimo. Colonial era, the Catholic Church and the government were united. No other religion was permitted and it was illegal to disobey. A Catholic first, the power of the Catholic Church was very strong during the Spanish era, mga higala. So naghisgotin nga grabing mga abuses nga ginahimo. Kung ato ning basahon ang kinatibukan higala, grabing mga abuso nga ginahimo sa mga katsila din sa atong nasod. Ug tungod kay si Dr. Rizal, kanunay man siyang naga-bulgar o naga-atake sa mga dili mayong mga binuhatan na ginahimo sa mga katsila niya itong panahon na nangasukong mga katsila, hinungdan gipadakop siya o niya pagapatyon siya sa mga katsila. Waganin siya mutalikod samtang patalikdon siya kay iyang ipakita sa mga Pilipino nga iyang giatubang ang kamatayon nga nagpakamatay siya alang sa kagawasan sa atong nasod nga Pilipinas. So namatay po siya, managitawag siya og national hero si Dr. Jose Rizal. Apan si Kristo, giila siya sa mga Kristohanon nga hero siya higala. Bisan kami nag-ilami nga hero, pero lahi ang iyang sinugdanan og ang katapusan ni Ginoos. Nganon, si Ginoos wa may sinugdanan og wa man siya katapusan. Kay gani bisan sa wa pa siya nagpakatao ning kalibutana, diha nan siyang daan kauban siyang amahan. Sumala sa atong mabasa sa Juan 17 versikulo 5.
diha na siya kauban sa amahan. O ang iyang amahan nagsulti gani nga matod pa niya nga si Kristo sa hua sa Hebrehanon 1 versikulo 10 ang iyang anak mao nagbuhat sa langit og sa yuta mahigala creator si Jesus Christ. O niya sumala sa mga nakasulat ang hinungdan nganong nagpakatao siya plano ng daan mga higala alang sa kaluwasan. Nagpakatao siya alang nato nga mga makasala. Sa atong basa sa Mateo 1:21, paganganlan sa Hesus kay siya mao ang manuluwas sa iyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. Wa pa siya nagpakatao pero naana siya katawhan higala manuluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Nganong giingong nga pagsulti ana tungod kay diha ng daan si Kristo sawa pa siya nagpakatao ning kalibutana ug ginatid ng daan sa balang kasulatan ug unsay sangputa ni Hesus. Mianhi siya aron mahimong manuluwas tungod kay ang tao nahulog sa sala mahigala. So kung imong tan-awon ang detalye nga mabasa sa Isaias Kapitulo 53, naa diha ang imong makita ni higalag babasa nimo diha unsa ang giagian ni Kristo nga nagpakatao sa ning kalibutan. Nagpakatao siya aron mahimo siyang panig-ingnan ngadto sa iyang sumusunod. O niya nagpakamatay siya didto sa krus sa Kalbaryo para sa pagtubos sa imo o sa atong mga sala. Kay kita man unta ang angay silutan didto sa krus apan tungod kay gihigugma ta sa Dios iyang gipadala ang iyang bugtong anak nganis kalibutan aron kitang mga tao nga nahulog sa sala makabaton kita higala og kaluwasan. So si Kristo nga higala iyang gidawat ang pag-antos, ang pagbugal-bugal, ang pagbiay-biay, ang pagyama-yama kaniya tungod kay si Kristo gipadala siya sa kalibutan aron mahimong manluluwas nato magpakamatay siya alang nimo og alang nako mahigala. So sa daling pagkasulti si Hesus gikalansang didto sa krus sa Kalbaryo. Nagpakamatay siya didto alang nimo og alang nako. Pero dili kay kutob sa diha. Human siyang kamatayon higala nabanhaw siya ikatong adlaw nabanhaw kini hero nga nabanhaw si Kristo mahigala og siyang pagkabanhaw ning kalibutan sawa siya mukwapa mukayang silang ipagsaad siya nga mag-andam siya dapit alang sa utaro nga gusto mo ato dito mobalik ko na siya og iya tang panalhon dito kadtong mga tao nga mituo og misunod sa kalibuton samahan na nas langit. Okay naman ito time akong ibalik panahon ni Brother Joel. Okay no, so di pa nato higpit tapos ng programa ato sa basahon na nabilin nga viewer diya si Idolfonso Misa. Good evening Matag of Leyte, from Matag of Leyte. Okay no, so what naman tayo man atong theme song. Mga higala nagampo kita, dalang tanan ug makagagahom nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguting abaga panalangin ka sa tanang naminaw karon. Ang imong pulong unta motubo, mulambo, mugitid, manalingsing sa ilang kasing-kasing baghatod kanila sa gugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Tuguting ikaw magakabig kanila sa kamatuoran ng mga laga diha kanimo kini ang pangimadawat sa ngalan ni Kristo nga among manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan, Brother John Michael Cinco, Brother Libby Clavis, o usab kang Pastor Joel Tirana, o nining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Dihito, magaingon sa inyo maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Puloy sa tanan nga balaan ug muba